Aron mamonitor ang mga kalihukan sa barangay Banyadero ning Dakbayan, ilabi na kadtong maghimo og daotan sulod sa barangay og sa dali nga pagsulbad sa mga panghitabo, nag-install og mga CCTV camera ang barangay Banyadero pasulod og pagawas og sa mga interseksyon niini. Sa interview ni Barangay Kapitan Rulan Llantos sa Barangay Banyadero, matud pa niya nga baguhay pa lang na-install ang mga CCTV camera niadto lang bulan sa Disyembre 2024 ug gani aduna nay mga panghitabo nga nasulbad pinaagi sa CCTV camera nga matud pa usa ka tawo nga nag-report nga gitulis apan sa follow-up nga investigasyon o pinaagi usab sa CCTV na suta nga tulis mi tungod kay nakita sa CCTV diin misakay og motorcab og nakita usab nga gihatod siya sa mao nga motorcab sa iyang paningan. Kay 13 channel ato lang gi siguro ni mga pasulod ug pagawas sa ato ang barangay nga nato tay mga inner nga mga CCTV na install kaya ilabi na diri sa ato ang barangay hall. Kuan ginato ang movement sa mga kuandre o sa mga extraordinary movement na ato nang ma-monitor. I see. Okay. Kanang mga so far nala po tayo mga solved cases diri sa atong CCTV. Atong alleged nga empleyado sa bato. Dayon ingon siya nga gitulis daw siya. Okay. Oho. Na-monitor na to ang motor nga iyang gisakyan. Kaya naitabo subo lang kay dili dito police me dito. Police me daw. Oh. Kay ang iyang gingon pagkakay niya diri magpatod siya dito sa Jollibee. Niya gihapit ko na siya diri sa CTI. Pero na-monitor man dito sa kuan nga abot siya dito. Kaya nanaog siya na same motor tabang niyang gisakyan. Si Kapitan Rulan Llantos sa Barangay Banyadero. Sa pagkakaroon adunay 13 ka channel ang mamonitor sa maong CCTV camera o plano sa barangay nga dugangan kini kay aduna pay 3 ka slot sa monitor. Alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan. WD45 Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.